Pipila ka mga mag-uuma o gumay sa Alubid, Misamis Oriental, gikabalak-an ang pag-ubos sa presyo sa humay, human ang ginapatumang price ceiling sa bugas. Gipanawagan nila ang suporta sa farm inputs. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Mikabat sa 15 kasako sa humay ang na-harvest sa mga mag-uuma nga si Jovito Badoles, sulod sa iyang 1,000 square meter nga umahan sa barangay Lugilo, Alubihid, Misamis Oriental. Ang iyang tanom, upat kuno ka bulan nga iyang giatiman ug mikabat kuno sa 10,000 pesos ang iyang nagasto alang sa pagpalit sa iyang farm inputs, lakip mga abono. Gikabalakan niya karon ang pag-ubos sa presyo sa humay, human gipatuman ang price ceiling sa bugas. Ako kini epekto sa amo tungod kay kami ang among inputs kay bali fertilizer mahal. O niya karon pag gawas na output na mo, barato na. O ni kami murag malanganin sa dimi nga mingon nga baba ang presyo. Dugang problema sab nila karon ang pagsaka sa presyo sa abono, labor sa mga trabahador ug ang renta sa mga ekipo nga ilang gamiton. Dili gayud kuno kalikayan ang mangutang aron makasugakod sa ilang pag-uma. Ang imong humay imo lang dagatan-awon kay gikuha naman sa katong imong gapinan sa imong basakan. Ana gina siya makayan kita nga igo lang taw pag-harvest kay wala naman tay nabilin sa atong konsumo sa atong balay. Sumala sa mga mag-uuma og bugas dinhi sa Alubihid sa Misamis Oriental, dili matud patubag ang pagtakda og price ceiling sa presyo sa bugas. Inay, panghingusgan matud pa sa gobyerno ang pagpanghatag og ayuda aron dili na kuno kinahanglan pa nga mangutang sila aron adunay kapital sa ilang pagtanom. Sa kabahin sa Provincial Agriculture Office sa Misamis Oriental, nagpadayon kuno ang ilang mga programa nga nagasuporta sa mga mag-uuma. Sama sa Farmers Market, diin sila na mismo ang muhakot sa mga abot sa mga mag-uuma paingon sa Farmers Market sa Provincial Capitol Grounds aron ibaligya. Aduna sab kunoy programa ang ilang buhatan, diin mamahimong maka-avail og loan ang usa ka mag-uuma nga ubos lang ang interest rate alang sa ilang kapital. They only have to submit letter of intent, project proposal, kaya may among team kada commodity. When we say commodity, rice, corn, kaning sa vegetables, kaning sa agribusiness, sa farm mechanization, fisheries. Kauban si Roland Kanya sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.